Dili ko sinasinahon, di pag ko hilabtanon, ug labaw sa tanan, di na ako kinahanglan daot sa uban, aron ako jud ang mulabaw. Kaya ngano, gatan-aw ko sa akong kaugalingon kung unsay kaya na kong buhaton. Muasenso manggod tagapandaot sa uban. Muasenso man ta pinaagi sa atong mga diskarte. Tambag lang ako sa uban. Ako lang napansin, no? Kung aduna gani gamay nga grasa mo abot ka nato, gastador ka ita. Palit nganhi, palit ngadto, mga mahalon, naka-iPhone, mga bunggahan, mga luxury items. Pero tama ba ang atong gigastuan? Sakto ba ang napadulngan sa atong kwarta nga hinaguan? Base pag-abot sa panahon, naggangata. Naggangata kawa na'y nabilin. Basig wa na gikaon ang atong pamilya. Di nato kinahanglan magpa-social permi. Di nato kinahanglan nga mong pasundayag nga kaya nato ipaliton, pero sa tinuuray galisod ta. Dili ka na ang tinuod nga pag-asenso. Ang tinuod nga pag-asenso, sakto ang paminsar sa atong mga hinaguan. Dili lang basta-basta mo gasto kay kuno magpasikat. Ang tinuod na pag-asenso, happy, naikalipay, naikalinaw, naisakto nga kaharuhay sa kinabuhi. Kanang di ani mo kinahanglan maglibog, di ani mo kinahanglan nga musakit imong ulo, ma-stress kag huna-huna kung unsay sunod nimong buhaton aron makapangita kag kwarta. Kay nahurot imong kwarta sa mga bisyo nga di maayo, sa mga butang nga imong gipamalit nga dili man gyud sa dapat nimong gastuan. Tambag lang ako permente. Be wise in our spending. Think twice kung unsa bay dapat nimong gastuan o gamitan sa imong kwarta. Kinanglahanon ba gyud ni? Importante ba gyud ni? Or pwede ra ni siya nga unya na nimo paliton. Wa man ako ginaingon nga ayaw nagpalita. Pero kung pwede nga unya na nimong paliton, kaya naman importante nga butang nimong angay paliton, aw unaha sa to. Kasa tinuod lang, tanan man nga butang lumalabay lamang. Ang kalipay po dili lang sa material nga bagay. Ang pinakauna gyud natong ibutang sa atong utok ug sa atong kasing-kasing ang atong pamilya, ang atong panginabuhi. Maayong panglawas, kalipay, magkahiliusa sa tanan. Way samok sa sulod sa atong pamilya. Wa nagkutoy ang tiyan sa atong mga anak. Una importante. Unsaon man animong naa katanan ni ani mga mahalon nga gamit. Pero pag-abot sa mga oras nga nagsakit ang imong mga anak, na kay mga ginikanan nga tabagunon, wa na kay ikahatag kay nahurot na nimo sa imong bisyo. Think wise, spend wise. Diskarte permanente. Gamiti og saktong utok. Sakto na paminsar. Kay ang tanan pwede man paliton, pero dili tanan pwede natong gastuan, kay tungod lagi di ka gusto malabwan. Ang importante kanunay ang ato ang paghuna-huna sa unsay sakto, unsay tama
alang sa tanan labon na sa imong pamilya. So kini usab ang inyong tambag ni Ida sa sunod na pod. Maayong adlaw. Hinaot ko nga adunay maayong panglawas ang tanan ug malipay kita kanunay sa kinabuhi. Thank you.